Taas-taas naman po to. Hello guys! Maing hap. Ay, may hapon. Maing buntag eh. Kuhaan ko tubig. Natandog akong vlog man. Ay, kuhaan mo na lang pagtag yan. Gamitin ko na itong tubig na pundo sa mong kwarto kay para makuhaan na. Diara guys. Ako na yung hugasan daan kay. Totoo man din ako niya. Dapit. Nga na, mga naman dahil dito na. Kuha na ang mga dahon kay wala na may tigputol kay wala na nagpuyo dito. Sa una putlon nila. Sa ingon nga dilik putlon. Kamutlon man eh. Sayang kayo, mga hirbal. Mga bayabas, pamakulon. Dapat itong namalihin sila. Uy, ayaw tumbin akong hirbal. Amisam na siya, uy. Piring. Tumba na itong herbal niya. Tambal na ito ni. Para guys, itong ikuha nga biyabas. Biyabas ang saban na. Tagang kayo nag-beneficial guys. Ang kaning kuhaan. Ay na po ito. Saban na. Yan, click na yun may. Oy, igo yun naman kagkaligo. May? Pistol. Wala ka nang naay ning labay. Abi na kung ikaw, niingon pagani ko nimo nga, ning click ng kanon ga o, buigo ko na human ka. Abi na kung ikaw to may. Baka si wakwak to. Naog man si wakwak. Pero imposible ka ayon ning labay gid siya. Wala pa man ito kaon. Anong nanungtong naman ito mo diha, oy? No, ha? Ako, biglang taon ako. Ikaw to ning labay wak, tarong wak ha, bisang mumo to wak. Tanaw lagi kang mami wak. Ano man wak? Ano sa tayo si mami? Ano sa na kayo nakitaan sa naong ni mami? Ano po diri o nagbasa? Ay, dakol. Gani na si Inday, gipils na. Wala pa ah. Anak ka pod. Puros ka pod. Biasa na itong baso ni banana. Banana siya, mga pinay siya.
Ligan pa mandain ako mga pupo dito isa. Kuan. Luwas. Hindi, murag buang. Dili magpa-judger yan. Magtambay-tambay sa gawas. Hindi, masulod. Tatak ba yan na eh? Patos ka? Ha? Toward balay? Patos ni mo? Ah, magaling mo kibuta. Nananay ko anmay. Nagsilang sini ko ano. Hi guys. Guys. Tara o, nakakuha na kong dahon. Ulit lang. Nahugas, sinunod ko na. Ayaw kalimot sa pinsa, malimot ako ka ha. Ano ba na inom-inom, wak-wak.
Tulo na ron. Mwa! Ano ulit siya? Mwa! Naluto naman siya na rice may. Nagkuhan po ko ni mo og rice. Balunan nimo. Taon naman na naglit. Yan, gahit mo nagbalik yung mga buo eh. Ay, magkuha na lang kung tambal kay mo. Ano yung mga kadiri unya, di ba? Maghatod ka sa class para makainom ka. Oo. Nga, oy, maigo pa na, oy. Sato na yung rice, oh. Iyo, oy, kaya kulaman ka. Kami, sudan ron kay pagkuang sudan niyo. Oh, what? Meron ko yun, okay, yung kalimot sa tubig unya ha? Okay, sunod taron, pitsa. 22 na, ay 21 na. Abot atong sulat. Hangga ang sunod. Mauban man ka sa Leo. Hindi na siya mauban? Lain menglawas. Gaslit dito. Nakayupat dito. Manguha tagkuan guys, kalabo. Uy, bakit Big Boss? Bakit nag-iyak ang Big Boss? Ano ayari Big Boss ito? Bakit naiyak-iyak ikaw? Halika, kuha tayo gamot. Halika dito. Hingi ako gamot na, Nay. Ay, andyan ka pala, Nay. Kahapon, hindi nakainom si Rolly nito kaya nakalimutan ko magkuha. Ano na naman ang ubo? Hindi pala siya dapat i-stop pa. May ubo pa. Pero guys, kalabo guys. Kana guys. Yan. Ano niya itong kwaon? Maulit man si banana niya. Para makainom siya ani guys. Maghatod siya sa pills ni nakuha kay gisugot na ko siya para yung pills.
guys. Sabak kasi Koy guys, oh. Nansa di ka Koy? What happened, Koy? What happened? Ano anyari sa'yo, Koy? Sabak kasi Koy. Tama na ni, oh. Thank you, Nay. Ara guys, ang kang banana nga sambal. Manguha pa ko, mangita akong sili dito guys. Akong ibton guys nga kanang kuan kanang naayuta kay para di siya mamatay para to isa oh. Akong gikuan nga naayuta, nabuhi gid siya ay. As in nabuhi siya. Manguan ta guys, oy kan manguan ta mga ihi kay daghan kig ihi. Atong pang ano pa di manimawng ans pa to ang dapit. Ano man na dudang? Sabak ka ni siya ay murag nion ay. Paghilom daw ka dong. Daw magsigig saba-saba dong. Hi bot. Gaawag si bots oh. Hi bot. Galha lagi ka bot. Hal-hal man na bot. Unsa man na bot? Ha? Galha bots guys. Nagi ko ano na po amigas diri oh. Tangan ako nag-asin diya. Itong alamigas nga mamaak man na guys. Deres na to ipalit itong cellphone. Na. Kuwatag silihit ko na kuwan ka sa. Na. Gaan na pay rice dia. Ay taga ice. Na, ako man yun pang banwasan diri guys kay baho mag sugod og pang banwasan guys manang taga mangi akong iro banwas dayon para iwas baho pansot ng pupo ng pupo kanipod lang pupo diyan naman po na ko ni kuan kay para dili managhan niya kan kita ang mga tae ang ay pupo ang inyong mga kuan. Di mo mag-CR nila ni kuan oy. Manaw. Sa ihi diri oh. Na.
Balay sa kong magulang. Tapad ramang kay balay. O, muna iyang balay. O. May tindahan diya sa una gud ipa tangtang atong nagpuyo diya kay lagi ilang asyumon niya. Wa man di ito i-asyum. May nalaon ta tuma. Kuanan ang kilid namo baka nang init ang gud kay diha gud mahapon guys na diha ang init. May nalaon ta to makabiran og init ang balay. Di ilang gipatangtang niya. Wa ra gihapon gidayon. Wala di asyum. Ay, tatawan lang. Hawa dong. Sige ko ande bots kay si Inday dili to pwede bots. I-pills na to dito magpakuan si Inday. Nalala. Baba galhal. Galhal baba ho sabi. O dia. Hawa. Hawa bansa na ko pag-agi yung mag-atang ka. Paghilom ba? Kita sa dalunggan. Agoy, nalimtan ako ang tambal ug sulod. Pistot. Gawa sa pukaron. Gawa tag trapo kay. Walay trapo. An hour gud na siya guys. Oh. Nagpaarahay guys. Yan kina siya di sa lamisa mo higda ba kay. Kuan man gud bugnaw. Awa dong bi, kuha na tong kuha ni daddy, tambal. Awa deha lagi kay di ko makaagi ba. Lasa na udah ang tambal ni banana guys. Tara. Kualabo. Pagkahuman ani, mag-prepare na ko para pamaw sa kong mga dugi. Tugod na ko sa itong tambal, mga dugi na sila kung saan. Ay, in Jesus na mahulog ako sa cellphone. Wala ko ka kuan gihapon sa katong fabric sa kuan sa PC. Buy 4 plus 1 ay buy 4 plus 1 tag piso na lang usa. Pag order na ko tama ra dai launa. Nya nag-order ko pitalas 2. Ay na lang unta to ang isa ato. Dali ko text ni Ma'am Fee. Nako. Ma'am Fee, isa kasit ako siya. Ma'am, sorry jud kaayo, tama ra gani na launa. Kuda oy nya sa tura sa ko nag-order mga launa imidjam siguro to. Ning lapas jud kagamay ma'am, mura gi pagkat off.
Nag-order po na to si Silami unta. Silami ang sihana. Para ani o kalas kaayo gamay kistanan niya. Kapila ni dagjis. Kalas kaayo. Ay man to kay magta ng isa ka bulan kapin para panglimpyo ra mo to na kudugo. Lagi okay mo katul ano. Nagahalang na niyo. So ayun, talagsara kayo na sila magkuhan nga, tagpiso ang uso. Ang katong Colgate pod mo, palit ka, 12 ka buok, ang upat libre. Libre ang upat. Mukuha to katong alert ka yun, if, kato ba mo gold. Kato pa yun, gusto ba yan to? Pero wala no eh. Maghugas na ko guys sa tambal ni banana guys kay human ani ang mga for babies na pag ang at manon. Or makalungag ko uturoan ni ron kay gamay na lang ang rice. At least ang motor na anay suga. Hadlok kuan. Drive. Wala dahil duty si doktora karon sa LTO ga. Kaya may gidala service niya. Siya rin, gudrive. Pagkuhan ko ni Kobe gapon, pagkuha na, pagkatawag ko siyang balay. Wala yung skin na duty ito. Maayo kay siya rin makuha. Basta na yung skin na. Siya naman mo. Kaya nang gumito ng munggo. Ako rin mo. Kuha. Di, para ibalik ni mo niya, ani, makainom na ka. Pero, hindi na sunod ang sa kapitsin. Ay, sunod. Wala naman nakabaan. Ako manisyo taxi sa kabangso sa ibutan ko para espiso ka ibu. Tinawa si Manny ga kuan o ga tao di ba wa ni guba-guba. Bago mo na tanan mo. Ha? Bago mo na tanan. Na mo di gyapon na gitao ni taon na nga tam-tam sa pagkao. Malubyok. Di mo kayo ito kabalo siya eh. Gana ganing magtrabaho dito sa balay. Hiwi-hiwi yung pinamuan. Wala ko siya eh. Hiwi-hiwi.
gina dayon ba dili din makahulat ba mo. Paso-paso dayon kay balong buot kay diri ba. Hello everyone! Kami na mga dira kay. Andam na kong pagkaon sa kong mga 4 babies guys. Unsay among bugas mao pud ilang bugas guys, aplan. Wag di jud ka magawas-gawas wak ha, wa na ra ba kay inom-inom pills wak. Impas jud ka wak. Diri ra jud ka sulod, okay ra to si Tiger kay nag pills man to. Namin nabilin usagod mo kung gihatag saya kay siya may sige gawas. Ano tayo? Naman. Ano nagpilsuro? Siguro siya na lang yung budget ka noon. Kaya maapit mo siya puro-puro paghatag sa mga plato. Ito ginanat ay. Excited with mangilog pa. Wala na lagi ko kuha basura ay. Ano sa may bayad? Wala di basura na abot. Pati sa mga kubal? Ayaw, yun na gani mga tao kay naman po niya itong basura. Sige, tagbayad. Unya, way basura makuha. Na, magalong agyo kong utro. Ay man. Kulang ang kanon. Wala kang George. Lumaag na lang ko. Luman na magkaon ni George. Maglungag ko otro guys kay nahurot ang kanon. Nag-ampo is banana dayo. What? Ito may mga naon niya ba? May kuha ko tubig maybe. Ay. Naro ka mo di anak kay katong dako bugat ang kay alsa dito eh. Wala. Kaning atan diri na lang nako na ito kanon. Ito. Parang magasan. Ngayon ba ba? Naro di na lang kung ito. Naglung ako otro guys. Oy kay. Para dala na po ni panihapon nila guys. Hi Day, no Day.
No. Kaon na muro na. Nagkainit pa. Gutom na, Pering? Gutom na si Pering? Relax pa na rin. Nanawa yung kuwan ko. Di ba? Kurong-kurong na. Saba, day. Uy, mura man kag namini. Yung tom to, kuwan sa ito gabi. Tusunod na. Ay, ang ganit ay gamit lang. Na guys, manghugas ato na naman na maghugas ang atong hugason guys kay para di magbunot. Ana. Unya na piring na unsa mo na siya ay nga. Magpaso-paso pa siya guys. Kasi balo magkuan pa ta kay para way hugason. Adto na ka? Mong balunan mabiyaan. Ako sa isab na dito. Hatod sana ako si Banana guys kay mapahatod yun siya guys. Mura ni siya artista. Siyempre. Oh, ning tongtong sa bangko. Artista. Di ka. Labi pa Love you to, Ampe. Win. Hi, baby! Wala pasok na dito. Halidi, Vin? Halidi daw, wala pasok. Pero pasok siya. Sabi niya, wala pasok, pero pasok siya. Halidi. Tura si Banana, guys. Tara, guys, oh. Yeah. Hi, Dudong Amay. Lang, mataon, ay tutuon. Ay tuto. At tuto mata ni Dudong Amay ay. Natuto. Dudong gamay. Oh!
Oh. Naong nimo, nami kayo. Oh. Okay ra na imong ligid. Big Boss. Hi, Big Boss. Yung Big Boss, guys. Yaway ni Dodong. Ato niya nang pataurang sweets ga para di magsigig-siga ang suga. Kay bisag buntag magsiga man gud siya mo nang dali ra siya makuan. Sibots guys. Daddy. No, musiga siya o bisan buntag. Gibugas, kinsa ka nang tagyan ng bugas ano niya? Imuha. Dagway. Kinsa po hindi ay. Bot na. Ichilo chiki ichilo hindi. Ini nga shawiring. Dagway. Ano ko labi ay. Love you to, Ampeng. Taon na gana. Bye, Ampeng. Nya na pud to siya hapon mauli lah. Unsa man ni agoy? Ikaw man balay ra ba ni sa Alamigas? Amo ginis ni Botso oy gikaon. Ang balay sa Alamigas namini na.